Sa Lapu-Lapu City, nakauli na sa ilang panimay ang 15 anyos nga dalagita nga 5 kaadlaw nang wa mo uli silang panimay ug miuban sa 27 anyos niyang uyab. Ano yung report? Emosyonal ang panag-abot sa 15 anyos nga dalagita ug sa iya mga ginikanan kagabi. Human siya ma-rescue sa mga sakop sa Police Station 3 sa Lapu-Lapu City Police sa Pier 1, Dakbayan sa Subo, uban ang iyang 27 anyos nga uyab. Disyembre 1 sa tungang gabi, gikatahong mibiya ang dalagita sa ilang balay sa Kalawisan human makasabi sa iyang amahan. Matod sa 27 anyos nga uyab niini, mihangyo ang dalagita nga muuban kini kaniya ug nagpondo sila sulod sa duha ka adlaw sa may barangay Babag ug mibiyahe paingon sa San Remigio. Tambagan ako siya mama niya. Bingo man siya nga. Okay na daw yung mama. Anak. Kaya nagchat-chat na daw sila. Sige basta mag-amping nan daw anak. Tapos yun nga. Sure kay isod na. Siya nga lagi. Okay na lagi. Basta motong. Ay gunog. Okay rapod nin. Kabalo mo nga na sa iyo. Kaya ako mas maguwang sa modua. Kagabi, mituyo sila pag-adto sa Pier 1 aron magpakisayod sa pliti sa tiket paingon sa Davao. Pinaagi sa abag sa usa ka confidential agent na subay sa mga pulis ang duha didto sa Pier 1. 7:45, we cited them, yung dalawa. Sabi ko, baka ito na yun. Mataba siya, din payat. So, yun, MJ, mabigla siya. Tapos, yun naman, ito na nga na-rescue namin. Karong adlaw, gikatakdang buhian na sa mga pulis ang 27 anyos nga uyab sa dalagita human magdumili pagsangat og reklamo ang mga ginikanan sa minor de edad. So, we have nothing to do but to release the one, si MJ. Kasi wala man tayong pwede i-file na case. Baka maano tayo ng arbitrary detention. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.